Gipangunahan ni Mayor Seth Frederick Bulit Pijalusos, uban nila City Administrator Attorney Amalo Tumacon Royo ug City Engineer Ronaldo Balisado ang inspeksyon sa mga proyekto sa Barangay Gimputlan. Kini nga proyekto nagkantidad mo ba 3 milyones ka pesos gipunduhan gikan sa lokal nga pagamhanan sa dapitan. Ang mga proyektong concreting of road and pathways, improvement of daycare center, ug installation of solar street lights naglakip sa mga paningkamot aron mahatagan og hapsay nga kahintang ang mga residente. Ang konkreto nga dalan magamugnag mas maayong kahintang alang sa mga motorista ug sa mga katawhan. Samtang ang daycare center maghatag og mas maayong tulunghaan alang sa kabataan. Ang pagbutang usab sa solar street lights naghatag og kahayag alang sa seguridad sa katawhan sa barangay. Matod ni Mayor Bulit Halushos, ang mga proyekto nagpakita sa padayon nga pagsuporta ug pagtinabangay tali sa syudad ug sa mga barangay. Kini nga nagpakita sa determinasyon sa lokal nga pangagamhanan nga mapalambo ang matag barangay sa dakbayan. Sa iyang bahin, si Barangay Kapitan Carmelito Bulayog nagpasalamat kang Mayor Bulit Halushos sa iyang pagtagad ug pagserbisyo sa ilang barangay. Kaning sitwasyon karon sa Gimputlan, karon nga nasiminto na medyo luag-luag na ang pag-agi sa mga motorista kay wa nay lubak panahon sa tingulan maglanab gid ni siya dayon kadtong didtong porsyon na kabatuan pud siya bisan og wala tubig maglisod bisan gani ang motor. Karon nagpasalamat pud ko sa administrasyon ni Mayor Bulit Halushos na tusapon siya sa naningkamot na mahatagan og proyekto para maayong pag-agi sa mga tao.